Okay. Hoy, Amega, gabiin na ba yan? Aray ako! Tara, uy, mauli na ta. Dali na. Ay, sakit naman Uy, naunsa naman eh siya. Uy, na. ginawa Nagmaoy-maoy naman yun eh siya. Uy, Amega. Mega. Ano yung problema ni Moody? Ay, lalaki naman, no? Lalaki pero tumag ikasakit. Hello, uy. Grabe na-hurt yung ka. Sayang, wala sa akon, Mega. Samta ako, Mega. Sa di lang to si Kuan. Kasakit. Sa di na lang to si Kuan, uy. Hindi ko kibalimtan si JC. Sino ba kaya nag-break sa imong heart? Si Jen o si Jessie? Si JC. Tapos si Jen. Nag-break po sa ako. Hala ko, uy. Mega. Unti buhaton ko. Ay, mag-video kita. Kung okay lang nimo. Hindi na ako katulog. Di mo ko kakaoy. Lalo talagang kagkan. Bidyokihan. Magkanta lang ta dito. Ano mong mama? Ay, mayong gabi iti. Ay! Saan naman yung bata? Tawar ko na mo ang anak. Ti, grabe din ka. Okay lang ni mo. Ti, dalo ko ni bidyokihan, ti. Ay, hindi ko na kaya. Ay, kung ako ligay sa ano. Ay, baka una-una ako sa hindi mo. Hoy! Pagpuyo ha! Ikaw nga bata, hindi ba lagi pandaman ko na ikaw nga likaw? Ay! Kanamigit si Ayaw na Mulos. lang, ti. Ayaw na. Abelo si on ko na yung labaw mo. Ako pa di mo gilusi. Sorry. Sorry. Uy, grabe mo, auntie. Uy, ako man na yung gilusi. Ulihi ko lang napansin, kaya nga akong anak wala man di ay nilabaw. Ikaw raman di ay nailawit. Grabe yung katiba. Ay, bitaw. Okay lang ba, ti? Daloan ako na siya sa video Ay, kaya. sige. Mag-video na lang ni. Dal-ana kay total kampante man ako nga kaupod mo siya. Hala, sige dal-ana to kay ambot sining bata nga na. Ay, dali namin gawin. Mag-video kita. Dali na. Dali. Kantahan ta ka ha. Kantahan ta ka. Amoy kanta para sa imo ha. Hindi na pagkagawa ang microphone. Sabay Hoy. ka. May tama. Sige, sabay ta mo kanta. Ano na? Kanta ni Kuan. Wow! Paborito ni mo ni. Paborito ko na, besh. Ah. Ano na title niya? Shotgun. Shotgun, armalan. Para mawala lang ng imuhang kasubo. Tama Sa dila ng mga ex ni mo ay, ang ginambal, di ba? Ang mga ex, wala na na pulos. Di ba? O, may shot na ito. Sige. Imuha na yung isa kong wala. Ano na? Besh. Katay. Kailangan. Kailangan sa mga ito. Besh. Marami. Kanamit. Lami kayo. Lami kaayo. Besh. Besh. Ay, Besh. Shotgun na ako, besh. Hoy, Simba Hills. Tems ka yun magigana, Besh. Ikaw na Remember. lang, ikaw na lang, boyfriend ko, Remember. besh. Hoy,
na to ni, oy. Puya, bes. Wag na ingon, bes, nga. Perting tasa dito. Oh, okay ka na? Okay na ko, ha? Mayo kay okay ka na. Lali lang, bes. Pinduta dira ang aray. Aray po, Sige na pa. Tama ulit. Uli na to tayo. Mapuli na ta. Uli na Makanta to, ka ha? pa? Ha? Makanta ka pa? Maganda pa ko. Ay. Ilan pang itaon Sige na na ako. pala. Kung nabot na diri kanta Kung nga aral. wala ang aray. Pangita ang aragoy. Dahil lang pang itao ko rin aray, B. Pwede magkani kung wala ang aray. Inano ni Kwan. Bel, linglingo ko kung may aray. Pero naman ko rin aray diri. Aray? What's your number, B? on. Number 226. Oh, 22669. Abi? Oh, ora na. Lilingong ko ni kung napa ba ni aray, B? Ora, oh. Ari kayo. Mabatyaga ko ginang. Ikanta mo yan! Mabatyaga ko ginang sakit, bes. Ara na! Agoy! Agoy! Naku! Ibirit mo, Besh! Kaptos naman ang imo mo. Ago, ago, ago. Naman ang ginawa mo. Oy, Besh, tama na, Besh. Unda mo na nato ni B. Unda mo na nato ni. Baligid ko sa paras, bes. Baligid ko sa Ay, paras. napagligid, Besh. At tama na yung patyon na na, B. Pandamay ka. Tama na na. Ano kayo pala ang problema mo? Lalaki. Wala gani ko nagproblema gani nga. Pila na ka mga lalaki ang nag-agi ka na ako. Gitagaan ko pagmotor, sapatos, grocery. Pulsiras. Alas. Quintas. Tapos ikaw, Ubas. Mansanas. Medicol. Paknol. tapos ikaw, grabe jug ka. Di ka na maghibi. Ingana, I'm di your ay na best sila friend. tanan, bes. Bisan matuntun ang pagigugmag ko, pero ilalang kong ipinuwakan. Kung niingon ba na sila, kay ato naman ang ilang kinaanglan. Tadi kitagaan ko sila. Besh. Ingana, di ay na sila tanan. Amogin na sila, Besh. Sino isog na? Ayush, Sino isog na? di ka maggahot kay mga tuta ila Pamukaw ko. ila Don Marco. Kay... Si Tol, otro po na si Tol. Uy, dilibeta ng mga lalaking Otro anak. po na si Tol, mapanakit sa Balatiago. Uy, grabe ka. Dili kayo ba... kami mga lalaki tanan. Ika na po Dili na man siya. tanan. Kabalungin na si Tol. Tol, kung sanay ka man siya mong Tol. Sanay ka na lang, Tol. Sige na, Besh. Tama na na. Hindi mo Siguro- pag-unaon nga tanan nga mga lalaking mapanakit o tagipuso. Siguro, Bes. Siguro kung wala ang swerte ko sa lalaki. Siguro parang swerte ko sa bakla. Besh, anong gusto mong ipapalabot sa ako, ha? Ikaw na lang pala, Bes. Hoy! Sobi ba yun? Di tayo talong. Ikaw na lang pala, Bes. Hoy, Shotgun na ako, Bes. hoy, subi ka. Ano, mga gioba mo na. Sige. Ay, Sige. ay, Alam mo ko, dili. ay, best friend ta, ha? Best friend ta. Ay, ay, subi, ha? Ay, best! Ay, gioba! Ay, best! Ay! Ano? Hindi kasi. Hindi kasi. Ay, best! Hindi kasi. Best! Hindi kasi. Ilata ko na lang sa ito.
Besh, hindi tayo talo, Besh, ha? Lagi na, Besh. Testiga ko ba lang? Oy, Besh. Malay ko ya. Basi magkaon ka. Oy, di mo ko paglangalunguhan sina, Besh. Bawal yun na, Besh. Kabalaman ko lang bawal sa inyong reliyon. Kabalo naman ka, di ba? Pero Bawal na, Besh, di ba? total Best friend ta, di ba? o gana. Best friend ta, di ba? Pero Dili malang ta kita na malang dito Hoy. sa akwan. Besh, Sa maisan. nag-video kit sa maisan. Nagawas naman ta. Total, dire naman lang ta sa gawasan ka maisan. Hindi kasi na. Hoy, Besh! Ayaw, Besh! Ayaw! Pero bes ko, hindi kasi niya. Ako na lang madumog sa Ay, imo. sako na! Bayutan niya!